Good morning mga biheros. It's another Matic adventure. Bisaya nga dako, way pati way makuot. Nga nung tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usa man natuo kag mahadlok niyong tugo. Yawara So karon nga video mga biheros, ato ang ruta karon is sa Kitcharaw. So kay around 5:30 pa man sa buntag. So sure kita nga makapangapit taong makabisita sa View Deck Kitcharaw. So karon nga biyahe no, naagi puntay sa bayan no. Padulong pudog Surigao nya. Schedule po nato karon nga dito ta Kitcharaw, which is the boundary no sa kuang area. So dito na lang ta manukad dayon pabalik tag Butuan nya no after dito. Alright. Sa mga biyaheros out there, ayaw gyud mo kalimot gyud sa pagampo gyud no. Always ride safe no. So nakalabay na ta sa Magsaysay Bridge. Here we go at Baan, kilometer 3. Dito na lang ta magtubil sa may Aviola no, sa Tinibisan. Kay kamo dito kanang barato man ang gasolina rin to. So update on niya. Here we go. Regular full. So mga biyaheros, pabiyahe nami. So ato ang kauban no, nakuna si Rodolph. So padulong siya og Surigao. Nya kita di araman ta Kitcharaw, so makisabay lang to sa iya padulong dito no. So ato ara yung banday ron di ay wala man ta nakapamahaw, wala po ta nakapangapi. So mangapi ta diharang sa View Deck no, Kitcharaw View Deck, then dito na lang po ta mamahaw. So good morning. So nadadiri sa Kitcharaw View Deck. So try ta diri og pamahaw espesyal. So unfortunately no, naka abanti na si Rodolph Pulog Surigao. So kita kay diri ra man tong area. Diri ta mahaw. Op. So na entrance 20 no. Okay. Okay, thank you. Oops. So diri ang ihang breakfast. Good morning. Kuya mo rin nga bangko kay diretso libang ni sama ni. Ha? Dili ay. So nag-serve sila direct breakfast. PC Lab Kikoy Restaurant. So atong di-order is tusilog din si Kwate.
is ang entrance nila is 20 pesos lang. Then kung gusto po mo mag CR, mas nindot kayo mag CR gyud diri. 20 ang bayad, pero mineral water ang imong iilo. Nakakagigil ka. So bitaw, sa mga gusto mo laag, nara siya sa highway, no, kita ra ninyo way laing Kitcharaw view deck diri. Kung padulong kag Butuan, padulong kag Surigao, malabyan na rin yun gikan sa Kitcharaw Twisties, no, ni mga kurbada, makita niyo diha dayon. So napod sila yung mga ga-offer pod sila breakfast, no. So sa affordable nga price, napoy mga kape, sikwate, tanan, juice, tubig. Di jud ka magutman diri og mosaka ka. So kato lang sa mga biyaheros, no. So isa niya sa matic adventure. Unta makabalik ta diri ug balat ng pamilya ug balat ng mga barkada. So see you soon sa atong pagbalik diri. Ride safe sa tanan. Boom.